Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Webes. Sospek sa pagpatay sa CIDG-7 official misurrender sa kauluhan. Minus nga gidaghanon sa pasahero na panglantawan sa MCIA. Mga mananagat nagrally at tubangan sa planta nga maoy gigikanan sa molasses spill sa Bai City. Ug libreng sakay gitanyag sa Talisay City LGU alang sa mga mobisita sa mga sementeryo. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Misurrender sa Pasig City Police ang prime suspect sa pagpatay sa usa ka police official dito sa Bukirang Barangay ning Dakbayan sa Sugbo nga nagpahigayon og surveillance. Samtang ang asawa sa suspect nangayo karon og pasaylo sa pamilya sa biktima ug mihangyo sa mga otoridad nga hatagan og patas nga investigasyon ang iyang bana. Ano ang report ni Alan Domingo? Ana sa custody sa Cebu City Police Office si Leonardo Manto Jr. human kini gikuha sa hipis sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo dihang misurrender dito sa Pasig City Police. Hindi gipatuman ang pag-aresto kaniya. Mipatim-aw sa Pasig City Police si Manto human gitumbok nga maoy nipatay ni Police Captain Joel Diparini sa CIDG Regional Office 7 niadtong adlaw Sabado, Oktubre 25 sa Barangay Sudlon 2, Dakbayan sa Sugbo. Nakalas si Police Captain Diparini tungod sa daghang pinusilan sa lawas, samtang ang iyang kaubang pulis nakaangkon og minor injury ug nakaikyas. Dunay patong nga 500,000 pesos ang ulo ni Manto. Sa pagsuwat ni balita, wa pay giluwatan pamahayag ang Philippine National Police sa city ug sa regional office. Sanglit doon na pay gihanay nila nga kasong ipasaka patok sa suspect. Samtang miadto sa Cebu City Police Office ang asawa ni John Manto nga si alias Bing aron makita og maistorya ang iyang bana. Di makatuo si Bing nga mahimo sa iyang bana nga makapatay nga way igong hinungdan. Wala matod pa siya sa ilang dapit ni Antong Higayuna bosa gusto sa asawa nga masayod sa detalye gikan mismo si Empana. Ang akong pagtuo sir is dili gyud. Dili na niya mabuhat nga siya mao'y nangambos. Para lang nako. Kasi pagtuo niya sa nahitabo. Kasi nagambos ka. Sa ako yung pagtuan na sir kay kada Sabado gud mauli gud na siya. So atangan gid na siya dili mahitabo ikaw nagdrive ka dili mahitabo nga manguna ka pamusil din sa nagmotor lang kay nagdrive ka. Suwa ni Bing nga nalipay siyang anitahan sa mga otoridad ang bana apan samang higayon aduna siya kahandlok. Ang hinaot ko nga napay tarong sad nga makahimo og investigasyon ani nga sakto nga dili lang ang sa side lang karon sa ako ang bana ang ilahang kuanon nga siya gyud makasaan eh. Samtang adunay mensahe si Bing sa pamilya sa CIDG official nga namatay. Kung nakabuhat na nga akong bana og ingon ana mangayo mig pasaylo ako mangayo ko pasaylo sa lugar sa akong bana pero inaot lang nga imbestigaran lang jud nigtarong sad. Miadto sab sa Cebu City Police Office ang mga pamilya sa mga taong gilambigit sa krimen nga pulos ng indahay nga mahatagan sila og patas nga investigasyon. Sir, maluoy taon mo sir, uhi taon lang na ninyo akong bana sir, kaya wala man kita na kalibutan sir sa mga panghitabo sir, kaya wala man na diha. Akong anak guys, eskwela yung taon to atong Lunes kay exam Manila. Nga pagkamartis nga natingala ng maestra nga nganong wala ning eskwela si Sani nga exam nila. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nangandam na ang Mactan Cebu International Airport sa gilaumang dagsa sa mga pasahero. Samtang 4% nga increase sa mga gidaghanon sa pasahero ang gipanglantawan karong adlaw sa Minatay. Si Luan Merondina sa report. Nakamuntar na ang upat ka mga help desk sa Mactan Cebu International Airport isip pagpangandam sa pagdagsa sa mga pasahero nga buot mouli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya tungod sa adlaw sa mga minatay. May medical staff na usab nga gi-assign sa help desk aron makatabang gilayon sa mga pasahero nga nanginahanglan og medical assistance. Kay gideklarar man nga special non-working holiday ugmang adlaw, gilauman nga masinati na ugma ang pagsaka sa gidaghanon sa mga pasahero nga moabot ug mogawa sa Mactan Cebu International Airport. We're hoping that the recent earthquake will not have a very big effect and nagyapoy daghan mo dagsa diri.
Matod ni MCIA General Manager Julius Neri Jr., human sa kusog nga pagtayog niadtong September 30, niubos og kapin sa 10% ang gidaghanon sa mga pasahero sa domestic flights sa halos tibuok buwan sa Oktubre. Pero sa international, para buyag, wa man, still increasing, although not 2%, 3% up gihapon, so wala siya ma-affected. Hinoon, kay kabahin man sa tradisyon sa mga Pilipino ang paghandom sa mga mitaliwang mahal sa kinabuhi, pinaagi sa pagbisita sa mga samang gipanglantawan nga musaka ang gidaghanon sa mga pasahero sa airport sugod ugma hangtod sa November 3. Sa data nga nahipo sa Mactan Cebu International Airport, 171,102 ang mga pasahero nga niabot ug nigawas sa naasong tugpahanan sukad October 30 hangtod November 4, 2024. Og ning tuiga, target sa MCIA nga makatala og 177,946 ka mga pasahero gikan sa October 30 hangtod November 4 o 4% sa miaging tuig. Bisan pa man kung gipanglantawan ang pagmenos sa gidaghanon sa mga pasahero nga moagi sa Mactan Cebu International Airport niining adlaw sa mga minatay, apan malaumon gihapon ang Mactan Cebu International Airport nga adunay gamay pagsaka tungod usab sa mga bag-ong rota nga gibuksan. Niadtong Domingo, duha ka mga bag-ong domestic routes ang gibuksan. Kini naglakip sa Cebu to El Nido ug Cebu to Calbayog. Sa pikasbahin, gipasalig sa MCIA nga nasusi na sa mga eksperto ang structural integrity sa parehong domestic ug international terminal, lakip na ang duha ka mga runway human sa 6.9 magnitude nga linog niadtong September 30. So far, nothing to fear man yun. And in fact, sa uban mga aftershocks, wala na gaita mo close. We just inspected while continuing operations. So we are very confident that the airport is well built and enough to withstand all of these aftershocks. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misda. Kapin sa 200 ka mga mananagat nagrally at ubangan sa distillery sa Bai City, Negros Oriental kumikan sa pagkahugno sa ilang dike sa Water Lagoon. Ani ang report? Apektado ang kapin sa 200 ka mga mananagat nga nagrally at ubangan sa distillery kagahapon, Miyerkules sa buntag tungod sa grabing epekto sa ilang panginabuhian. Nahugno ang dike sa wastewater lagoon nga iya sa distillery niadtong October 24 sa gabii ug tungod niini midagayday ang wastewater direkta ngadto sa dagat kundi anaa mga fish pen sa mga mananagat. Apektado ang mga mananagat sa 8 ka mga barangay sa Bai City, samtang 5 sab ka barangay sa lungsod sa Manhuyod. Gibanabana nga 13 ka ektarya sa Marine Protected Area sa Manhuyod ang apektado. Tungod niini, mipagawas og executive order si Manhuyod Mayor Rafi Andaya nga kasamtangang sirad-an una ang Manhuyod Sandbar. Tungod niini, apektado sab ang tourism industry sa lungsod. Lakip sa naapektuhan ang dolphin watching sa Bai City. Kapin sa 3,000 ka mga mananagat, gikan sa duha ka mga lugar ang apektado. Nabala kausab sila nga maapektuhan ang protected Tanyon Strait sa kahugaw sa tubig sa dagat. Nagpagawas usab og executive order si Bai City Mayor Luigi Gonyi nga nagpahunong sa operasyon sa distillery. Subay sa kontaminasyon sa kadagatan, mipagawas og local advisory ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR 7 nga nagdili sa mga tao pagpanagat ug pagkuha sa bisan unsang marine products tungod sa kontaminasyon sa dagat. Nag-crack ilang mga dikes. Kaya na earth dike na mga sir, dili mga sa concrete na dike. Dili, earth dike na sir. Samtang gipahibaw sa city administrator sa Bai City nga tun-an ang posibleng pagdeklarar og state of calamity sa maong dakbayan aron magamit ang Quick Response Fund sa ayuda alang sa mga apektadong mananagat. We already have the incident report coming from CDR, from Orsomco, that we will include in the assessment in the CDRM Council for possible declaration of a state of emergency or calamity for that matter. For us to be able to act swiftly and to provide assistance. Gitataw-sab sa kagamhanan sa lungsod sa Manhuyod nga bisan og muhatag og hinabang pinansyal ang kumpanya sa apektado nga mga mulupyo,
gikinahanglan gihapon sila nga manubag sa dakong kadaot nga gibilin sa pagkahugno sa wastewater lagoon nga nakadaot dili lang sa panginabuhian apan apil sa kinaiyahan. Uban ni Clans Gabuti, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Pag-rehabilitate o pag-upgrade sa drainage line sa merkado publiko sa Lapu-Lapu City, gihingusgan ni Congressman Junard Ahongchan nga mapahuman karong tuiga. Kini aron mas solusyonan na ang suliran sa dapit. Si Luan Mirundina sa report. Matag higayon nga mubunok ang uwan usa ang merkado publiko sa barangay Poblasyon sa Lapu-Lapu City sa kanunayng sanapan sa baha. Busa usa kini sa gigahinan og pondo sa Lapu-Lapu City Congressional District. Gisusi ni Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahongchan ang nagpadayong pagtrabaho sa drainage line sa merkado habig sa GY de la Serna Street. Matod ni Chan, 1960s pa ang maong drainage line. Gamay ang gimontar nga imburnal ug barado pa kini sa mga basura. Ang katong Culvert Valley, imburnal, wala to kaabot siya 1 meter, less than 1 meter. But this one is more than 2 meters, no? I think this is 2.2 meters ang gilap doon. So dako jud kayo sa coverage sa tubig nga makabuhilo siya. Iyang gitataw nga aduna na usab hinuon kini existing outfall habig sa konbento sa simbahan sa Birhen sa Regla. Apan gikinahanglan gihapon ang disiplina sa tanan nga di magpasagad sa paglabay og basura. Gipasabot ni Chan nga ang maong proyekto iya ni Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan dihang kongresista pa kini sa Lone District. Ang gitrabahong drainage line nanukad sa GY de la Serna Street paingon sa Punta Rizal ug may gahin nga 73.5 million pesos. Busa sa iyang paglingkod karon isip kongresista, iyang gipasalig nga mapatuman gayod ang tanang proyekto sa Lapu-Lapu City Lone District nga wa matiwas. Dili ko gusto nga mapintalan ta nga doon na tayo ghost project. Mapintalan ta nga doon na tayo mga substandard project. So that's the work of the congressman to follow up. Sa pikas bahin, parehong gisalikway usab sa magtiayong Chan ang obserbasyon sa mga netizens o ubang mga upunganon nga daw si Ahong lang gihapon ang mayor sa Dakbayan kay daw siya gihapon ang nagduma sa city government. We have different style but we have the same direction. What's the most important that we are helping one another. So, nagtambayayong lang gid mi sa problema may kay dili makaya og akura, di pud makaya kung si Kong Sindira. He is helping me pero dili mean na siya mayor, no? So, to set the record straight, I am the mayor now and he respects my decisions. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Libreng sakay gitanyag sa syudad sa Talisay karong kalagkalag alang sa mga Talisay noon nga muduaw sa mga sementeryo. Atong sayra ng dugang detalye ni ini sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? Ses ang libreng sakay sugdan ugma sa hapon October 31 hangtod na kini sa Domingo sa gabii November 2. Sa pipila lang to. Gipaybaw ni Joy Tumulak, hepe sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda nga unom ka mga sakyanan nga mutanyag og libreng sakay nga mobahis-bahay sa dakbayan sa Talisay alang sa pag-obserbar sa kalagkalag ug adlaw sa mga santos. Mato ni Tumulak nga ang rota sa libreng sakay magsugo sa Sitio Crusan sa Barangay Bulacau, moagi ubos sa flyover sa Barangay Tabudok, Iskina Camilla, lahos ngadto sa Barangay Linaw. Mulusot kini sa gihimong nga one-way paingon sa Cebu South Memorial Garden sa Barangay Mohon. Lahos dayon kini sa Barangay Dumulog, hangtod na sa sementeryo sa Barangay Poblasyon, dayon paingon sa sementeryo sa Barangay Kanshong Tangke. Mubalik na dayon sila sa ilang hununganan sa Barangay Bulacau. Samtang anao sa Burota nga gikan sa Kansuhong Cemetery padung na sa Bulacau. Magsugod kini ugma sa launa sa hapon hangtod sa alas 7 sa gabii. Ug mulungtad pa kini sa Nobyembre 1 nga magsugod sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 7 sa gabii. Susama na ang oras sa Nobyembre 2. Rason ani, una, maserbisyoan ang mga Talisaynon ug ang dili taga Talisay. Ikaduha, magkapamenos siya sa traffic tungod kay instead of magsakay pa ka og laing sakyanan, naa naman kay libreng sakyanan nga imong masakyan paingon ngadto sa imong destination ug ang pagbalik. Walay pili ang makasakay basta lang anaa sila sa pick-up point.
Ang mga daan at tubangan ug palibot sa mga sementeryo sa Talisay City ang sirad-an. Hinuon na dunay mga e-bike nga makahatod sa mga senior citizen, pregnant women ug PWD gawa sa sementeryo. Atol sa briefing sa mga traffic enforcer ganiha, gipahinumduman sila nga ang libreng sakay nga sakyanan lang ang paagion sa daan at tubangan sa mga sementeryo. Hangyo sa City Toda sa mga manuaway sa sementeryo. Mutuman lang sila og unsa instruction ug asa dapita kutob ang mga sakyanan ug ang one way ug ang no entry. Unya labi na gyud og katong magdag mga sakyanan bisan tuod og dug-ol rani pero siguraduhan lang gyud nga kondisyon ang inyong sakyanan o kondisyon ang mga driver. Samtang gipaniguro sa Talisay City Police, magpadayon ang ilang kampanya batok sa anti-criminality bisan kung nagtutok sila sa seguridad sa mga samang. Sama nining usa ka minor de edad nga inahan nga gidapatan sa igsuon sa iyang kapuyo nga narespondihan sa kapulisan. Na-rescue siya ug ang usa ka tuig pa ang anak niini. Even though ato ang deployment karon is nakafocus sa mga minteryo o sa simbahan, but still ang atong anti-criminality efforts o atong anti-criminality team is still very active. All hands on deck ta sa Talisay, walay gialaw nga mo leave for the meantime nga karong undas. So gitagaan pa gyud ta og augmentation from RMFB, from PMFC. Samtang napahimutang nausab ang mga Police Assistance Desk at tubangan sa mga samang sugod pa kini kagahapon. Says hangyo sa Talisay City Police ngadto sa publiko nga be responsible kung manglakaw manggani og way mahibiling tao diya sa inyong panimay, siguro doon nga lock kini ug mas may nga dunay CCTV nga mamonitor batok sa mga kawatan. Samtang siguro doon usab nga naka-unplug ang tanang mga appliances ug siguro doon usab nga di pasagdan ang mga gidagkutang kandila sud sa panimay aron kalikayan ang sunog ning kalagkalag. Says dagang salamat, Femari Dumabok. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Miabot na sa kapin 15,000 ka mga aftershocks ang natala sa Fivox dito sa Northern Cebu human sa 6.9 magnitude nga linog niadtong September 30. Tungsaran sa report ni Alan Domingo. Tangkod usa ka buwan gikan karon humanitay og ang 6.9 magnitude nga linog sa Sugbo diin ang epicenter nini sa Dakbayan sa Bugo apan nagpadaan gihapon ang aftershock. Matod ni Engineer Robinson Horio ang OIC Fivox Cluster Monitoring Center for Earthquake and Tsunami nga mo average og usa ka gatos kapag tay-og ang marehistro sa ilang kahimanan kada adlaw diin ang kinakusgan ni abot og 3.6 magnitude kagabi. Giklaro nini nga kasarangan lang kini sa mga kusog nga linog nga muuyog sa yuta. Dagko gani mga significant nga events, liba 6.9 nga linog. Siyempre naginay mga arrangement sa ato ang mga kayutaan ba nga katong nang lihok. Labi na nakita tag mga uplift, naputay mga ground subsidence, kato siya mag-rearrange until mo settle down siya to stable state na. Bisan og dili kaayo kusog apan dili gihapon ka kumpiyansahan sanglit magkamugna gihapon kini og danyos ilabi na nga nahumok na ang yuta. Gidugang nini nga nabuak na ang bato ug ang yuta nga giagian sa linog sa 6.9 magnitude. Busa wa nay susamang gikusgon nga mahitabo. Inanay ra usab kini mawagtang ang pag-uyog sa yuta. Naagi na siya yung mga effect, posibleng effect kay naman sa pagtayo og pagyapon. So, siyempre, mauyog man na sila, ma-disturb para gihapon nimo to. Tung siguro sinkhole nga wala magpakita to, ma-intensify or either magkadako. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Patay ang usa ka 42 anyos nga babay humandong gaba sa iyang kanhi kapuyo niadtong Domingo sa buntag sa barangay Lagtang, Talisay City. Ang suspect mis-surrender. Ano ang report ni Femari Dumabok? Nahitabo ang pagpanunggab pasado alas 10 Domingo sa buntag, October 26 ay ilang panimay sa biktima sa Sitio Quadra, Barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay. Ang biktima 42 anyos, ug ang matud pa ni patay niini ang 60 anyos nga kanhi niya kapuyo.
Aduna sila 4 ka mga anak. Nagkabuwag na matud pa ang duha kapin usa ka tuig na ang nakalabay. O gitugutan lang makaduaw sa ilang panimahay matag karon og unya ang suspitsado. Gitan-aw nga motibo sa krimen selos kay dunay hinigugma nga langyaw ang biktima. Patay diha dayon ang biktima human dunggabas ang dughan. Daling misibat ang suspitsado human sa krimen. Ingon pa doon na nagbahis-bahis na di ko nung sakyanan diri niya bios o inuubah ko nga ito na i-back up pa. Oh, yung mga ito yung istorya nila diha. Nagsinyagitay na. Si Joy rin. Pag adto na ko dito, nakasakay na ito. Ready naman ang sakyanan diha. Nakadaga na. Kaya samtang ko nung nagnaog si Eric, ang bana, nag-andar na ko nung sakyanan. Sa ito pa, preparasyon daan yun. Patay gid ila tuyo. Sa getaway vehicle niya, na ay cohort ani. Pero dili pa na mo ma-divulge, no? So we will see later kung ma-finalize na gud namo ang kung unsay after siguro sa inquest proceedings. After sa stabbing is niadto siya og south, niadto po siya og north. Bitahan ng suspitsado uban sa iyang mga abogado sa Mandawi City Police Office nga mooy mi-turnover kay niya sa Talisay City Police Station. Wala na magpa-interview ang dinakpan sa mga sakop sa media human nagpadala kini sa tambalanan kay matud pa galisod og ginhawa. Apan matud ni Maramag, ipasakag yun ang kasong murder, batok sa dinakpan. Naamantay mga ginabuhat no nga ni-cooperate po nga families niya o families po sa victim nga mo lagi na nga mo siya mo surrender na lang siya o mo face sa kaning iyang sa consequences. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Giablihan na sugod karong adlaw ang satellite terminals aron mapa-decongest ang mga existing bus terminals. Karong panahon nga tingsakay kaayo tungod sa kalag-kalag. Ano ang report ni Nico Sereno? Kining dipo og compound sa dakong bus company nga nahimutang sa barangay Subang Dako, Mandawi ang gihimong satellite terminal. Para karong kalag-kalag, gibuksan kini sa mga biyahe pa norte ug pwede na didto mulahos ang mga pasahero sa pili nga mga rota. Hinon kaganihang udto, nagmingaw pa ang dapit. Nag-observe pod mi karon kung unsay mangin contribution ani murag ang impact ani ba towards anticipating sa mga peak seasons bitaw. So maunang kami pod daghan mi nga ginakuan nga we have to consider kung sa mga factors sa later ba. 4 ka rota ang gibalhin sa satellite terminal sa Subang Dako, ang padung sa Bantayan, Madridejos, Hagnaya ug Lambusan sa San Remigio. Ang uban nga mga biyahe sa mong company ato agihapon sa North Terminal. Hinon giklaro sa tagduma kung ang pasahero masayop og sa laing terminal moadto, may arrangements gihapon sila para mapahatod ang pasahero sa satellite terminal. Pasahero nga nausap pa murag nasaan ba? Saan ko? Tikiter gyud po namo kailangan man ang balibaran sa serbisyo publiko man nga moa. Gihangop sa pipila ka mga pasahero nga among nahinabi ang pagbukas sa satellite terminal. Pag-open ako sa Facebook, naa ang post sa Bugo City na terminal regarding sa satellite. So may ganin jud pa nasa sulod sa taxi ko makakita. Kaya supposedly padong ko sa North Bus. Padong na pa sa North Bus. Kumo nang diri na lang ka. Diri. Okay na. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gibatbat ni Mandawi City Mayor Junki Uwano ang iyang report sa ika-100 days sa katungdanan. Sa seremonya kagahapon nga gitambungan sa mga local officials ug mga opisyal sa lain-laing ahensya, gisaysay sa mayor ang nahimo sa ilang administrasyon. Naglakip niini ang priority programs sama sa health nga napondohan na ug nabutangan na gayud ug mga tambal ang tanang health centers. Misaad usabang national government nga gahinan ang pagpatukod sa Mandawi City College ug Mandawi City Hospital. Gipasalig usab ni Uwano ang renovation sa pipila ka mga existing infrastructure sama sa sports and cultural complex.
Mapasalamaton si Iwano sa pagtinabangay sa tanang sektor ug sa mga city officials alang sa kaayuhan sa mga mandawihanon. Nagsugod na pagpangabot ang mga tao nga muduaw sa Carreta Catholic Cemetery sa Cebu City. Hinay-hinay na ang nabatyagan ang mga miduaw sa sementeryo nga nahimutang sa General Maximum Avenue ning Dakbayan. Usa sa sayong miduaw ug nang limpyo sa lapida sa inahan mao si Ricardo Calunsad. Sa adlaw sa mga minatay, mubalik siya uban ang iyang mga kabanay para makapanagput ug mag-ampo. Daghan usab ang nang limpyo sa mga nitso ug lapida nga nag-apas nga mukita. Samtang wala pa gidili ang mga gamit nila sa pagpanglimpyo. Sugod sa November 1 ug November 2, gidili na ang pagpasulod ug mga kagamitan, ilabi na ang mga martilyo ug ang gamit para pangkiskis. Ubay-ubay na usab ang nagpamisa ug nagpataod og suga sa mga nitso. Gawa sa emergency numbers nga nakapaskin sa pipila ka mga bahin sa sementeryo, nakamuntar na usab ang nagkadiiyang helpdesk, lakip na niini ang PNP. Mao na tuluman nun nya. Trabaho ka ni mga kalag, maluod man sa dinatulimpiyuhan. Masinugma kay last naman sa ting pamintal kay bawal naman ang gunang mga mga martilyo, mga kiskis kay dakpo na mong sa kwan. Police ba igsod mo. Mga kapuso, apila kamo sa Kapuso Big Time Panalo Season 4. Over 7 million pesos ang ipanghatag sa mga sari-sari store owners ug sa mga mamalitay nga moapil ni ini. At ang iusab kung maapil ba ang inyong pangalan sa makadawat sa pangkabuhayan package worth 50,000 pesos. Gawa sa mga makadaog sa 1,000 pesos daily ug 7,500 pesos weekly cash prizes. Hangtod sa December 26, 2025 ang pagpanawat sa mga entries. Mga kapuso, pag-atang lang sa GMA o mobisita sa official Facebook page ug microsite sa GMA Promos alang sa complete mechanics ug announcements. Kapin sa gatos ka mga firearms gidunar sa Mandawi City LGU ngadto sa kapulisan. Napalit kini sa City Hall sa miagi pang katuigan ug karon gipadunar para magamit sa PNP. Gusto ang syudad mas mapaligon pa ang kapabilidad sa kapulisan pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw. Ang turnover ceremony nga gitambungan sa mga city officials atul sa aktibidad dito sa Mandawi City Police Office ug gipang bendisyonan usab ang bag-ong conference room sa kapulisan. It's not merely a donation of equipment but a symbol of our continuing commitment to protect every Mandawihano. Kadugay naman na napalit. No? So, nakita sa Mayor, based sa recommendations sa PNP, I think a better use siya kung ipagamit na lang yun officially sa PNP. But anyway, ang pag-donate na may clause dito nga sa Mandawi Ragil nga police station magamit. Tanaw lang sa Mayor nga, sayang man yung mga equipo, yung marag matuog lang sa armore ba. 52 ka mga pari sa Dakbayan sa Sugbo gikasal sa ika-18th mass wedding ceremony nga gipahigayon sa Cebu Metropolitan Cathedral. Nagikan sa nakalain-laing barangay ang mga magtiayon nga misalmot sa maong kalihukan nga gipaluyuhan sa Cebu City Government, pinaagi sa Cebu City Women and Family Affairs Commission. Gipanguluhan ni Mayor Nestor Archival, kauban ng ubang mga opisyal ang pagpahigayon sa mass wedding. Tinguha sa mong programa nga mahatagan og libreng kasal ang mga kabus sa Cebu City nga nag-live-in sulod na sa 5 katuig. Tinguha usab ni ini nga mapalambo ang family ug community values pinaagi sa mga programa nga nag-promote og social welfare ug inclusivity. Mga kapuso, aduna kitay bag-ong makita ang GMA Afternoon Prime, ang House of Lights. Nga gibidahan nila Beauty Gonzalez, Mike Tan, Martin Del Rosario ug Chris Bernal. Chika pa ni Beauty, excited ug thankful siya sa bag-ong project. Samtang gibutiag ni Chris, andam siya nga mubalik isip kontrabida. Samtang gitugan usab ni Mike nga nagpahigayon sila og workshop sa wala pa nag-taping. Balik Afternoon Prime usab si Martin nga excited sa iyang karakter nga pagadad-ud. Kauban usab sa cast sila si Cocoy De Santos, Jackie Lublanco, Kayla Davis, Angel Cadaw ug Gio Mana nga ubos sa direksyon ni Jerry Lopez Sineneng. Sakit alang sa usa ka ginikanan
nga mawadan og anak apan masakit ang kasinitian sa usa ka imbalsamador nga maoy nangunay sa pag-imbalsamar sa kaugalingon niyang mga anak nga kaluha. Kiniisip pagpakita sa way sukod nga gugma niya ngadto sa iyang mga anak nga sayong mitaliwan sa laing kalibutan. Sayranta ang ilang istorya pinaagi sa report ni Alan Domingo. Siya si Jonathan, mas nailang nga si Atan. 29 anyos, miabag silang family business, ang punerarya. Anak man siya sa Tagyapan, batanon pa lang kaniadto na bansay na siya sa pagpreserbar sa lawas sa mga namatay isip imbalsamador. Ang tanang panigamot gihimo ni Atan tungod og alang siyang mga anak, apan ang trabaho ngayahang naandan nagamit niya sa kaugalingon niyang mga anak. Bag-o lang nahimugso ang iyahang mga anak nga kaluha, kinsa nabuhi lang og pipila ka adlaw, apan gibawian sa kinabuhi ang usa og misunod usab pagtaliwan ang laing usa. Isip amahan, buot niyang masiguro nga matarong gyud ang proseso sa embalming sa mga namatay niyang anak. Busa, nakahukom siya nga siya ang mangunay sa pag-preserve sa lawas sa iyang mga anak. Ang akong gusto nga mahitabo, ako mo balsamar sa kuan sa akong anak kay mo balsamar gani tag dili atong kaliwat o tagaila. Kay para nga matarong ako og kanang kuan ba, proseso dili indika di way dagang samad bitaw nga kuan kay ang embalming process magud usually daghan kayo og samad although minimal lang syringe mga agi lang sa dagon pero sakit gyapon ba og atong naon. Matod samahan, why makatupong sa kasakit nga iyang gibati samtang iyang gihimo ang proseso sa pag-imbalsamar sa iyang anak. Apan iyan ni gihimo tungod sa kadako sa gugma niya sa iyang anak. Giulagway ni Atan nga sakit kaayo ang proseso. Diin nagtulo ang iyang mga luha samtang gihimo niya ang pagpreserbar sa lawas sa iyang mga anak. Apan maulang kini ang pamaagi matod pa nga dili masamad sa maran ang lawas sa iyahang mga pinanggang anak. At that time, samtang sige kong trabaho, hindi na tumlikayan as amahan, kanang magsigag hilak, ano ba. Pero wala mo ko choice, kay gusto na ko nga sa katapusan man lang, kasi sa dadapita, matarong og preserve ang ilang kuan ba, lawas. Moto'y pinaka-lisod nga para nako gikan sa pagsugod nako balsamar og mga patay, klase-klaseng patay akong gitrabaho pero para ko atong kuan na mo'y pinakalisod. Nahitabo ang bugat nga pagsuway sa kinabuhi ni Atan ug sa iyahang mga anak niadtong nakalabayng tuig pa. Apan hangtod karon nagdugo gihapon ang iyang dughan nga sayong gikuha ang iyang mga anak nga matud niya ilang pinangayo sa kahitasan. Sa sinugdanan gikwestiyon niya ang langit sa ilang ginangatan apan sa kauwahian hingpit na nilang nasabtan ang kabubuton sa kahitasan. Dungan sa pagpasalamat nga gihatagan sila og kahigayunan nga mahimamat ang anak nga managkaluha bisan sa mubo nga panahon. Kabawat sila kung saan ako pinangga. Pinangga sobra labaw sa kon. Kaysa ako ang mga kaagis kinabuhi do di ko perpekto nga pagkaanak pero naningkamot yun ako nga at least ako pagka-amahan ma-kuan ba ma-provide ma-kuan ako kung kuan sa akong amahan sa akong mga anak. Nasayran ni bag-ulang pipila pa lang kaadlaw mitaliwan sa laing kalibutan ang iyang apuhan. Laing pagsuway nila sa iyang pamilya apan gisalig na lang nila ang tanan sa kahitasan. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga kapuso, atangi ug tan-awa ang special live stream coverage sa Undas 2025 para updated ta sa mga panghitabo karong kalag-kalag. Sugod ugma October 31 hangtod November 2, makita sa YouTube ug Facebook channels si GMA Integrated News ug GMA Regional TV. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasud. Mga kapuso, 56 days to go na lang sa dili pa ang Pasko. Mayong hapon kanatong tanan.